Muni paklay sa Cagayan de Oro dunay kanang dabong. Lami kay mga display. Alright. Yes, tindira lamion. Hasta ang tindira lamion. Good morning. By the way, naaday ko karon sa merkado sa Carmen, Cagayan de Oro City. Ibaw pa mo nga ang Cagayan de Oro City usa ka dako nga metropolis sama ra sa Cebu. So mao na nga dunay daghang mga merkado sama ani ini oh. Dako kani siya nga merkado mga igsoon, usa na siya sa labing karaan nga merkado sa Cagayan de Oro. Boss, may kuntag. Tara. Uy. Imo ni boss? Binantayan. Imo binantayan. Manok, Bisaya og Kaya manok, kanding. kanding. Kining Pato, gansa. oo. Baboy. Dunay Gansa. pato o gansa. Asa lami anang duha? Alam ikin ang duwag yun, basta maluto na. Alami anang duha. Di ako. Kung papilion. Kung papilion ka boss, asa may lami ana? Pato o gansa? Gansa. Gansa no? Kasi may maing luto ana adobo, Adobo, patutin. patutin. Gansa tin ana, dili na patutin. Gansa. Pila po ng kuan boss kanang gansa? Tinimpang na siya. Tinimbang 500 per kilo. Ang pato 250. mas barato di ang pato no? 250 ang kilo sa pato. Wapo magkaroon po ng gansa. Gansa no? Ang kining kanding boss, kinilo yamo din na. Bubo na siya. Bobo, so panalitan kini Ana, 5,000. 5,000. Kining usa gamay-gamay. Mura sila presyo to. Maura. Kato siya tambok. Tambok to no? Size to. Size meal tong usa dito, kabang brown. Ay 4. Kani murag buntis. Video dako lang tiya. Dako lang diyan. Busog. Ang kaning mga kuan boss, kaning mga manok, 300 ang kilo. 300 ang kilo. Okay pa yaw, bayad ka 20 pesos. So kung da i-house manok, doon ay charge nga 20. 20. Wala. Limpyo na. Ganon nila. Kaya Pila tong kilo? 300? 300. 300 ang Bisaya ka manok. Sir, ay buntag. Salamat ah. Salamat. Okay. Alright. Uy, naboy ko ano rin karang litsonon. Litsonon. Kiba ba mo mga igsoon nga kanadto sa giedad pa ko og mga 20 kapin. Ako ang panginabuhian kay litsonero. Litsonero ko kanadto. Mo nang makakita gay ko mga litsonon. Kahunong jud ko. Unsa man ito? Binuok. Pila man eh. Kani mga laglit ni nanis mga 25 kilos no. Sobra? Nga siya 75 penalit. 7.5 dala na litson. City Mill 5 dala na luto litson. Package na. Dala na kanang dinuguan ana. Sampay na. Alright. At least kay baho mo ha. Nadri kilid sa Carmen Mercado. Kaning iskina padong sa COC. Pinma. Sorry ta diri. Saging pa imo ha. Boss. Unsa kay klaseng saging boss? Bunulan. Bunulan. Lami na siya sa laron. Alright. Ikaw na gunit. Ana. Ako ipakita sa ko ang mga subscriber. Pwede na makuha? Pwede. Okay. Ana.
Yan na siya mong naong kadali. Ay, adi. Kasi tawag ka nito. Pinuti. Pinuti. Oh, Pila ni siya? 650. Pinuti lagi kan Davao. Ah, tiga Davao ni. Oh, Davao. Uy, ninduta no. Pila po ni? 650. Uy, okay. 650 paliton yun ako ni Jopi pakaron. Namo ko koleksyon ani. Ang iyahang puluan kanang iyahang handol, Guma. guma. Hmm. Nya ang iyahang unsa ni? Plastic, Para PVC ang sana siya. PVC. Ah, okay. Dapat 650 natin nindot kayo. Wah! Ako yuli ha? Ano ni ma'am? Oh, yes. Kilo siya ngalan ni mo ma'am. Raquel. Ay, si Ma'am Raquel. Kamera siya, si Ma'am Raquel. Pero doon na siya shop dire. Exodi mo, doon na entrance dire na ay mga namaligya o mga bukag, native products, mga nigo. Doon na po siya. Kani, kibawan mo. Sa akong last vlog dito sa El Salvador, nakapalit ko ginanao pinuti. Pinuti. Sundang. Alright, Ma'am Raquel. Thank you. Dugay na ka dire, ma'am? Dugay na ka na maligya dire? Dugay na. Ah, mga pila na katuig. 12 years? 12 years. Nya okay po daw kita. Okay ra gyud. Okay. Paano nga makadugos sa ubang merkado like Ugon ana? Diri bang pud akong papagid Sa kani nagtinda adto sa pa? unang papanahon. So sa kanang 12 years siya mo nagsugod ana. Oh. So gamay pa ka ana siguro. Sa ako na 12 years na. Ay sa imo na 12 years. 38 naman po ron. So mga 20 ko din. So sa imo pang papa, pila ka tuig? Dugay ng karangan pa. Mga 19. Ako po sa tumayan. Mga 80s, ana 80s. Oh. Wow. M Extraordinary. BM Extraordinary. Lahi po ni ilahang MX3. panot. Turon no, turon baranakyo. Turon baranakyo. Sticker para motor. Kani siya, boss. Usa ni siya, boss? Ah, bitso-bitso. Mo na siya kung ano, kana pilit. Pilit bugas o pilit yun. Pilit yun no. Nya gi por maglingin, nya gi murag gi bananakyo. Okay. Tadi tayo karon sa painitan sa sold sa Mercados Carmen. Ngita tag painit. Hi ma'am. Ay, Sino mo baligya na ma'am? tumayan. Ay, ito, tsakalaki. Tumayan. Ay, ito, tsakalaki. Ni ulami ni. Kalati o tumaya. Tsokolate. Tumaya. Kani oh. Andunay sagol nga kanang tapol nga pilit, no? Wow. Pila po nang iana, ma'am? 10 pesos. 10. Okay. Kalati mo? Oh, kanang tsokolate o Tumaya. putumaya. Dili lang ko kay hayag man, di maklaro sa kamera. Okay. Mo din yung painitan results Carmen Mercado. Hi ma'am. So doon na mga baligyanan dia. Anaon ta na dia ron. Maya, mo ni siya balig 10 pesos te. Oh. So mga ka 1 to 3. Mo ni siya 10 pesos diri sa Carmen Mercado, dagan na kayo. Nya doon na po koy si Kwate. Wa mo ni gibutangan og brown sugar. Ako na mo paigo ani og sa kadagaron nga brown sugar ako ibutang. Mainit ta. Ang tangon na to atong kuan. Shades of talo. May gupas ako. Big shout out di no kang Mr. Brood of Netherlands. Kamusta?
Te, kanino pagluto ani kay patiguhay gyud no? Kay ug di ka di go mahilaw luto no? Kanang ilaw mo po. Ano yung agon. Oh. Kanang ano steamer. Ah, gi-steam nimo. Okay, so kani sa gi-steam ni. Ah, Pareha gid yan. pareha niya pagluto no, bukat gyud ba? Lami. Kanang sa balay kinabalingon ka ng agon man. Oh, lungagon, sayop din ano? Ano to kung mao na siya paagi, lungagon. Steam di ay. Ilaw luto man. Yung agon. Oh. Boss, pakasi ka sticker, boss. Kasi ka sticker. Sticker ba, sticker? Sticker. Oh. Sticker sa kuan. YouTube sa motor. Oh. Ay. Oh, sticker para pilit. Oh, boss. Shout out to my brother, oh. Okay. All right. Ano yung cafeteria section? Pero para sa pagkakaroon kayo, nasa Ang cafeteria ni dire, cafeteria section. Ang isdaan dire asa dapit? Dito ko sa Tumoy. Karni og isda dito. sarap. At tuon to na turon. Ha. Umangkod Rich, akong pamainit. Bayad. Te, narati oh. Kami kayo ilang sikwati lahi po dito sa kuan. Ito akong natilawan sa Kugon. Sa Kugon murag na atoy murag puti-puti gamay so murag dagan sila to gatas. Hello, my friend. Iyan yung mga anak na rin? Mga sinagop? Okay. Oh, hello. Ate, sa sila, makakaon sila dire. Cebuan 1, 2, 3. Hindot kita ang mga tanong dito. Te. Sorry ta. May bulad. Ambot asa agi ani padong isdaan. Murag mao siguro ni. Padong isdaan diha? Okay. Pili ka agi diri? Okay. Thank you. Alright. Diri ta, so ta diri. Boss, morning. Nada diri ang kananan no. Wow, gutomon man putanik sayo. Wow. May kudan. Nay. Kinilaw. Steam. Pag sayo pa kayo para makaon. Wow. Paklay. Muni paklay sa Cagayan de Oro dunay kanang dabong. Dabong. Paborito na to. So mo ni ilahang kananan diri oh. Dako-dako puro lang kananan no. Os. Adi ang mga sudan na pidi ka mahaw man udto. Wow, nara nangita ko kapayas gahapon, nara dagan diri oh. Balik ako. Ma'am, pwede ko mutana? Pila ni imong papaya? Oh. Pila? 40 ang kilo. Yes, Kanang di pa kay hinog. yes sir. Wala kayo kaulan. Sakto lang wala kayo na.
Tur kinog kanang ugma maabtan pag ugma o kani maabtan pa ni mga Sabado? Okay pa ni? Kanila ko ah? Ha? Okay. Imuha ni diring tindahan? Yes, sir. Binamano man ka ka. Ako binamano? 53.50 lang Ah. Okay. Kanang tibuok ra ba akong kwarta? Okay ra? Kailangan na ya. 1,000. Apa kay palitan, sir? Hindi pa ko sigurado. Ah! Supply na ako, sir. Masuplay ka? Palitan ako. Sorry kaya? Ay, murag naman ko 50. Eh, 50, sir. Nadi ko 50. Ayaw na lang yung konso. Eh, ma'am, pili ka gunit ma'am, kadali ma'am. Okay, vlogger si Andy Silva. Kasi makita na to yun. Kita itong nag-ready at saka nga vlog. Kaya ako kayo... Si Buano 123. Boss. Wala ka na vlog ba eh. Oh, sa kuan si Buano 123. Nako sticker. Wala ka Oh. sa ano man to trip. Oh. May mga ano ta. Oh. 50 lang na, sir. Discount ni mo. Oh. Sticker. Ay, sticker na. Oh. Ay, Oh. ay. Narma mo. Ano, sir? Follow Oh. ako ni. Sige ni. Oh. Ako mo follow ka. Sa YouTube Follow na. na ako kay basta follow na ako kanang mga hatag og kwarta ba. Oh, wa pa man ko madato. Ito, sir. Kusante to, sir. Lagi daghan to sa kwarta gor, klaro kayo. Ako ibutan rin uban ha, sticker. Oh. Ano gawin? Oh, gawins. Okay. Ay mo sticker. Oh, narabos. Oh. Kapil mi diri boss kay. Ma'am. Ano mo na bay? Pili ko malihog, ma'am. Sure. Muna na meron. Oh, nasa YouTube ba? YouTube. Oh, YouTube. Sure, sir. Pali ko, butang mami. Ay, sa bag? Lisura na yung vlogger yun. Atong kamot. No problem, sir. Oh, as mama. Okay, sa ngalan ni mo, ma'am. Cherry pie. Kiripay. Ma'am, Kiripay. Thank you kay mama. No props. Okay. Thank you. Boss. Ina nga. Okay. Ano yung puntasan? Oh, muna siya putasan sa Carmen Mercado. Oh, Cebuano 123. Oh, dia. Utanan na dia. Oh, naik putasan. Imo na. Mali. Wow. Ma'am, thank you. No props, sir. Arita karon sa ilahang isdaan. Wow. Kanindo ani. Para makita lang ka. Oh, nangka. Oh. Gwapa kayo. Wapak ayo eh. Oh, liwat sa nagdas of kami. Oh. Gwapo. Liwat sa baligyaw. Wapong tao. Boss, pila na boss? Kaniya. Tibagon sir. Kani, tibangon. Oh. Okay. Sige daw. Tibagon. Kasi mayon lang eh. Ay, ikaw magpili kay. Hindi ko kani gwapa rin. Tadi daw. Suway daw, timbang. 1.6 kilo nangka. Wapong nangka. Liwat sa Tagiya. 100 na sir. 100. Oh, okay. Okay. Ayun na lang si Lupin, boss. Namo ko yung bag. Oh, pwede rin may butang sa kong bag. Kaya lisod mo ko. Naisiper dia. Oh, boss, sa'yo pangalan niya mo, boss? Junior. Uy, pareha dito. Junior, sangay dito. Okay. 100, no? Oh. Kuha tag. Kuan. Okay. Okay. Lisura ning mag-vlog tayo kay maggunit aning kamera. Boss, thank you. Ari ta karon sa ilahang isdaan. Wow. Hi, ma'am. Dabong. Kani siya gikuan na ni siya, gilapuan na ni. Hapkok na ni. Largo na ni siya para magluto ka, ditso nagsagol. Okay. Dabong kawayan, bibi kawayan. Okay. Arita na ilang karnihan, no? Wow. Bossing. Boss, Boss, may punta bossing. bisa di kadang palit baka? Oh, balbakwa. Para balbakwa. 190 ang kilo. 190. Ang hangyo, 200.
Ah, 200 naman. Bungan yun. Buguyan yung partner eh. Bayhan nyo, alam Okay. 190 no. Kani siya boss gilapuan na siya, aga na gilatan na ni. Asa to humok na ni. Ah, okay. Ayaw na nila dyan. Uy, tapo diri mga Awa na maskara. Natay ano diri, mga laman loob sa baka, boss. laman loob baka para paklay. Sisi. Sa to pa kung mapalit ka, pwede gamay ani ana, gamay-gamay. Oh, nay pwede 50, pwede 100. Ah, ya. Pwede 1 kilo. Sa kilo. 1 kilo. Pilang kilo sa para paklay? 180. 180. Nya ko ana kanang nanay ana matag part ana Depende na sa imo. Depende na. Depende na sa mamalitay kung ay may buntag sa tanan diha. Good morning. Kani kwarta mga taga Mercado. Nelo, bro kumain no. Sabak daw. Dapat nasa ibisibihin daw. Boss, pilang kilo kani boss? 180. 180. 180 na na boss. Sa kuan eh sa YouTube. Oh, sino yung Oh, mga YouTube. sector? Oh. Makani sa Mercado Carmen, namin mga available mga ano diri. Para paklayon. Mga laman loob sa baboy, baka. Oh. Anytime mo makasuroy-suroy diri. Kuan na sa YouTube na YouTube. Na yung itag mga ano diri, mga suki mo diha, mga Oh. suki. Ano Oh, mo diri mga oh. suki? Okay. Come here and over here. Sticker. Okay, sticker. Ah, okay. Uy. Isa sunod balik na lang ha, kay wala man oh. Oh, sunod balik lang kay wala. Ay, maskara Alright. sisi, maskara. Oh, napod. Boss, thank you. Thank you. Muna mong itpisa, muna mong concern. Oh. Kuha na siya, kanang nadyo ko sa YouTube. Ako mga video na YouTube. Shout out, shout Oh, out. shout out. Cebuano Gawins. 1 2 3. 1, 2, 3. Siki. Oh. Boss, pila mo kilo anong siki, boss? 220. Siki, dahil sa baka. Ano akong ganahan, Riz, kagayan kay mahimo kang mapalit ani. Kinilo 180 ang kilo siya 190. Ah, mahimo ra kang palit og 1 kilo dili iyon mga pakyawon ni matalan. Ay gusok sa baka. Wow. Narata so guna ta dire. Hello ma'am. Hello sir, good morning. Pagka beauty. Kalami. Pagka beauty. No? Kalamay sa buhol. Ma'am. Pareha na sila duha. Yes, una. Dako lang ni. Oo. Oh. Pero ilhan jud kay nimo presko kayo. Ilan ba nang kuan sa karne, color sa karne no basta presko no? Yes, sir. Pila na yung tuna ma'am? Karon 500 ang kilaw. 500. Usahin mo kanaog, usahin mo saka. Oo, karon. Saka siya karon. Saka sa no? Saka siya karon. Imo ni kitaan ni ma'am. Anak ko yung galo. Ah, nakagaling. Uy, nanay giandam daan na para kilaw. Yes. Wala lang. Suka lay kuwang. Ang Ricardo sa Laykulan. Kini mo malasugi Same as like price lang sir. diri sa Mindanao. Mga igsoon daghan kayo malasugi tungod kay ang mga tao diri makilaw. First class jud nga kilawon ang kining malasugi o barilis. No? Tuna. Alright, ang ganing malasugi pila kilo? Same lang sila sa buwan. Same lang sila. Okay. Alright. Ma'am, singalan niyo ma'am? Si Nelia Cabasan. Hi, Ma'am Nelia in Carmen Fish Section. Hello guys, kami na mo sa Carmen Market. Mamalit na mo kalamig yung mga display drawing. Lami kayo mga display. Alright. Yes, tindira, lamion. Hasta ang tindira, lamion. Napay despikas oh. Di jud ka maglisod og pangita o kilawon mga igsoon kay dunay daghan, duna pa presko nga pa nga. Sa ubang lugar ang ilahang tuna kay frozen. Dire fresh yun. Fresh. Sir, may buntag. Wow. Isda. Gani karon mga igsoon ting uwan pagari no. Pan dunay daghang display isda. Amang presyo. Kini 140. Boss. Oh. Oh, 120 ang Barato na itong isda ron. usa ka isda ni boss? Anduhaw. 120 barato kayo ang isda ron. Karaw kanang bibi tuna 180.
Hi ma'am, good morning. Imo na diri ma'am? Yes. Okay. Kanang diwit ma'am, 260. 260. Alright. Barato na gyud na, no? Barato na ng 260 no. Barato na yung isda, customer wala. Gusto mo rin wala? Alright. Kung mapalit ko ana, butang ko na ako sa kumbag. Pwede ra, dublihon, no? Sige daw. Kada lang, usar ra. Ano kani? Ano daw? Oh. Palit ko ana kay dugay na kung waka kaon ng diwit. 180 lang ni sir. 180. Okay, 180 na ra oh. Guys, Diwit. Kami kinaprituhon. Oh, slice palihok mama. tuhod, punpuno. Oh, Carmen Market. Andam sa atong bayad. Anak. Ah. Oh. Oh, binamanok ko. Nay, imo na yung tindahan kay Ah, yan. Imo diri. Ah, okay. Nanay, hello. Say hi to the vlog. Kasi kala ni mo nay. Crescencia, taga Carmen. Bulwa, Taga Bulwa. Paklan. Ah, okay, okay. Welcome to my nanay. Oh. Tara ang akong kuan no. Ipalit. Muni ang diwit. Ma'am, si ngalan ni mo, ma'am? Aiza. Aiza, ma'am, 1,000 na ba ang kwarta? Okay ra? Kira. Okay ra. Nindot kayo mangumpra diri sa Atong mangita Carmen. diwit. Tara din sa Carmen. Oh, Carmen kay tawag na dito dagang tao. Ali na mo. Kay wala Limpyo ito ang ang merkado. Kami ron, mingaw. Lingaw kay Friday. Ah, Friday. Bibo ni o Bernes. Ah, Sabado. Linggo. Ah, hapit na, ugma. Gamay na lang. Gamay na lang. Lumikot to gani para Ma'am, dublihin ulit, mama. Welcome to my vlog. Ma'am, liyo ko ma'am bin, akong bagay ma'am bin, zipper ma'am. Listen daw ko niya akong kamera eh. Oh, nara dia oh. Lay 1 million diri sir. Ah, wala eh, naay ko na. 1 million ka lisos nangka. 1 million ka lisos nangka. Nangka man di ang sulod di ay. Okay. Magkabra humot nangka. Oh. Para man ay diri. Nara dia. Ma'am, nara ma'am. Ako na, nakapalit akong isda. Paborito na ba na ako niyo, pero di sa kupasa ko ron. Wala. Kasunod na po. Oh. Wow, nakakay isda rin diri. At least kibaw na ta nga dunay daghang display diri isda. Di Islam hotan diri. Karning baboy do na pud daghan. Pila ni mga baboy baka diri sir. Good morning. Ma'am, kanang nakay suha ay nara. Oh, nice. Suha. Pila ning ina ni ma'am usa ka bok? 5. Palikog duha. Duha. Lugis sir. Ah, tulogis. Barato na ginoon. Barato ni karon sir, pero moabot sa rin panahon ani sir nga ang isa ka piso, isa ani 20. Lagi. Karon kay pila na ni kamans mga November Mo na siya gitawag nga suha. Uban sa ubang lugar biatong. Oo. Ay sagol as kinilaw. Kuyo kaning kuan. Habon. Pati ko man kumakilaw di la sa palit ani kay mandali rin mo uga. Dali na mo uga sa rin. Uga gyapon. Oh. Tapan para mahulot. Tapan. Bunbun lagi kan. Buyang 2%. Ma'am, nagpilay mo tamban. Sa Sintara Nah, saya Sinta Bunbun. Karang Bunbun barangay na diri sa Cagayan. Pwede ma'am. Ah, dool ra kayo. Sa Sinta ra ang kuan kilawon. Ilaw.
Dahon. Oh, gwapa Nanay kayo. limpyo daan. Liwat stilira. Nanay limpyo daan. Oh, nalilimpyo daan. Oh, kung kisa to mga tapulan, nara di rin napita, pangitaan kaning daw nga. 100. Si Awa. Limang ka na, 60 lang tamban. Galang mo, sir. Ay, mga... Sir, galonggo. Hello, good morning. Natin. Wow. Nadere, isas bato. Ilaw ta diri. Tawag mo ninyo. Ilaw mo. Banggai. Mana? Wow, lapu-lapu. Sir, pila ning yani sir? Lapu-lapu. 450. Pula nga lapu-lapu. Pula. Ang itom na to, murag 400. 400. Mas barato itom no? Oo. Kung isda sir. Lapu-lapu. Lapu-lapu ya po no? Medyo lapad. Sir, thank you. O ni nagpatay ka Majilan. Oh. Tinood. Ha? Tinood. Nagdagan para nagdagan ko. Pasanginlan magkuuni ma'am nga ako'y nagpatay kay Majilan. Bukas ang amahan lagi. Tinood man po. Tinood. Tinood ay. Wow. Lami na sugbaho no? Marilis. Wow. Kani. Paborito na ko ni sugbahon. Pidlayan, no? Ay ma'am. Pila ni imong pidlayan? 160. Kuan ni siya sa ubang lugar, Budburon. Oh. Ini ana eh. Ma'am, thank you. Nana diri. Kuy, suara. Limango. Limango, sir. 450. Gagmay por tambok no? Dagko na ka. Oh. Oo, tambok. Te, morning. Morning, mainit, sir. Oh, manako. At saan na yung mga mainit? Kape o sikwate? Likuan, kape, Kape? linsi. Alright. Adiri ang mga kinason. Kani may lami oh. Kinilo ba ni siya ma'am? Oh, 120 ang kilo. Kining yan eh. Saang 100. Wow. 975. Alang. 120 nya 100. Ano sa lin? 975. Napo dire oh. Tuna, presko kayo. Ay, pampulisan. Oh, unsa rin siya ma'am? Barilis siya pon. Juan, tangigihon. Tangigihon. Oh, bangkulisan oh. Oh. Pila ni ma'am yan eh? 380. 380. Pili ka palit og tunga lang. Pwede. Palit ako tunga lang. Bisag balik 200. Okay. Okay yung nakilawan no? Okay. Ma'am, kakilaw kita. Timing kayo Sabado ugma. Kilaw ta. Andre na yung mga shrimps so. Sa ato speakers, dito nga isas bato. Napo diri. Wow. Tana. Sir, good morning. Sino ning ano sir? 80. Kiring. 450. Ito is daw sir kanang talakitok. 450, ma'am. Good morning. Slice on para kinilaw, sir. Yara ako ra. Okay. No, nahurot lagi sir. Nahurot dito speaker. Sige lang, sunod balik. Mga tag sticker. Sir, balik 300 na. Kira ka? 300? Oo.
Okay ra, okay ra. So ato sang bayran. Ilang ha. Pwede ako ibutang mama. Oh, mahiwagang bag na ko. Saksak sinako mo na. Oh, doblag ko. Si Juan mo para 1 2 3 gawin. 1 2 3 gawin sa YouTube. Thank you. All right. Balik na dito sa tuwang kuan, gipamainitan. Kay wa pa na ko matiwas ang akong sikwate. Boss. Sir. Good morning. Bibo ka diri. Doon ay dagang baligya. Sir, pwede na kapalit baligis? Kaning kalamansi? Nauya rali na. Kanon din duwa. Ipasunod sa plato rin. Hi guys. Hi guys, welcome to my vlog. Hi guys, welcome to my guys. Hi guys, wala guys. Okay, boss, thank you. Boss. So doon na natin limsito para atong kinilaw. Boss. Vlog. Vlogag. Alright. Gamay na lang. Umuan. Ato lang itong tiwaso ng sikwati na ito. Kaya sayang pag ito. Ay, nara to din eh. Ay, nara. Hi, ma'am. Alright, so siguro ako lang tapuson na ako ang vlog for today. Again, salamat kay ninyong tanan, labi na sa ko ang mga karaan o nagpabiling mga ligon kay nako ang mga subscriber sa inyo ang way bugto nga suporta og gugma. Alright, maura to mga igsoon, kompleto na ako ang gipamalit. Masunod na po na tong vlog. Salamat sa inyong pagkuyog amping kanunay mga ka 1 2 3.